Maayong hapon kanatong tanan mga igsuon. Dunay dakong kalipay nga aniya ang usab kita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o ginaot pa nga kita mapanalanginan karong gabi una. Daya akong pangutana mga igsuon ug nayo kong isulti kaninyo nga ang mga maayong binuhatan dili gyud makaluwas. Apan ang usa sa katimaan sa mga tawong naluwas mao ang iyang maayong binuhatan. Sumala pa sa Epeso 2:10 nga kung ana ato kining basahon, ang mga Kristohanon mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan aron nga niini managawi kita. So ang mga maayong binuhatan usa sa mga paagi sa grasya alang sa atong kalambuan o sa atong pagkahamtong. Og dunay upat ka klarong maayong binuhatan nga itudlo ang Ginoo kanato karon higayuna. Nga kun ato kining dawaton, buhaton, siguradong mahimaya ang Dios og mulambo ta sa kinabuhing espirituhanon. Atong basahon ang atong teksto karong hapuna sa Mateo 5 versikulo 16. Mateo 5 versikulo 16 nagaingon na igsoon. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Mao kini ang pulong sa Dios ug mag-ampo ta una sa tanan. Dalay guna mong amahan, tagaimig kahayag sa pagsabot nining imong pulong aron ang among kaalam dili lang kutob sa among panghunahuna, sa among mga pangutukan, kundili kini mulihok diha sa pagtuman niini sa among kinabuhi. Og muhayag ang mga maayong binuhatan nga imong gilaraw diha kanamo nga imong gihatag sukad nga kami diha imong giluwas. Salamat Ginoo kini maong among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So niining bersikulo nga atong gibasa karon makatudlo ni kanatog upat ka kamatuoran bahin sa mga maayong binuhatan. So unsa maning upat nga angayan natong mahibaluan bahin sa biblikanhong maayong buhat. Primero, ang Mateo 5:16 naga tudlo kanatog maayong binuhatan nga kini resultas pagtuman sa sugo. Ang maayong binuhatan kini gyud resulta sa pagtuman sa sugo. Ang buot pasabot mudan-ag kini pinaagi sa pagtuman nato sa pagtuman nato sa sugo kay tungod ang maayong binuhatan naa na nato sa diha nga kita misalig og naluwas kang Kristo. So unsang sugua nagaingon? Pasigaan ninyo ang inyong kahayag. Usa ni kasugo. So doon natay kahayag apan dili ni ato ning siguruhon. Doon natay kahayag apan dili gyud ni ato. Kining kahayag mao si Kristo. Kung atong basahon ang Juan 8 versikulo 2, si Kristo mismo miangkon nga siya maong kahayag. Nagaingon, og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayod magalakaw sa kangitngit, hinunua magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. So busa kining kahayag mao si Kristo ug si Kristo mo'y makahatag og kinabuhi, bag-ong kinabuhi niadtong tawo nga mosalig kaniya. So busa mao kung gisulti ni Juan sa iyang sulat sa primerong kapitulo versikulo 4, nagaingon ang Juan
4, diha kaniya ang kinabuhi og ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. So busa kun ang tao dunay kinabuhi mao si Kristo, mao kini ang kahayag sa usa ka tawo. Busa kay tungod doon natay kahayag atong tumanon ng sugo, atong ipadanag ang maong kahayag. Basahon nato ang atong bersikulo. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atumagan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Unsay sugo atong pasigaon. So busa ang maayong binuhatan kahayag sa tao kinahanglan kini nagyod sa pagtuman sa maong sugo. Nakabalo kita nga kining maayong binuhatan, kining kinabuhia may igsoon, ato kining nagdawat sa diha nga kita misalig kang Hesukristo. Atong basahon ng Efeso 2:10 nagaingon, kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Tanawa, dili ni atong maayong binuhatan suwa tay angay ipang sigarbo, kundili iya kining maayong binuhatan nga gibuhat diha kang Kristo nga daan na niyang gilaraw nga niini anha ta managgawi. So kita bag-ong binuhat kang Kristo. Alang niining mga maayong binuhatan, gilaraw nga daan, aron nga niini managgawi kita. Busa, kining maayong binuhatan, dili ato, iya kini sa Dios. So ang sugo lamang, ang kamatuoran lamang nagasulti na tungod naatay maayong binuhatan kay iya sa Dios ato kining ipinangabuhi. Bisag unsay atong buhaton, magkakaon, magainuman, unsay atong buhaton bisan sa ginagmay nga buhat, ato kining pagabuhaton alang sa kahimayaan sa Dios. Remember? 1 Corinthians chapter 10 verse 31, busa kun magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. So doon natay kahayag maayong binuhatan nga dili ato iya sa Dios atong pagabuhaton alang sa kahimayaan sa Dios, dili sa atong garbo. Ato kining pagabuhaton sa gahom sa Dios. Kay tungod ang atong natural nga pagkatawo naa ta just unod kini molihok nig atong pagkaarong ingnon. Apan tungod kay duna nay maayong buhat sa atong kasing-kasing, ang Dios usab magatabang kanato pinaagi sa espiritu nga atong buhaton ang maayong binuhatan. Atong basahan Philippians 2:12 ngadto 13. Busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo sa kanunay, nagamasinugtanon man, dili lamang sa panahon ra nga ako anaa kaninyo, kundili labaw pa gani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Bisag way nakakita ato ning pagabuhaton. Panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok o pagkakurog. Pasabot, ang atong kaluwasan panlimbasugan nato kini nga makita pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. Panlimbasog ni paghimo og maayong binuhatan. Nganuman, verse 13, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha o pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. So busa bisan pa nga atong tinguha, bisan pa nga atong pagpaningkamot, iya sa Dios. So wag gyud ipasigarbo sa atong kaugalingon. Iya kini ato lang kining pagabuhaton pinaagi sa pagtuman sa sugo. Ikaduha, sumala sa atong bersikulo Mateo 5:16, no? Ang maayong binuhatan dunay tumong. Atong basahon. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong binuhatan. Unsay tumong kuno? Diha sa atubangan sa mga tao. So busa ang atong pagpanginabuhi niining kalibutan alang sa panlantaw sa mga katawan. So busa ang atong umahan, ang atong daruhan, ang atong bukid nga atong pagatrabahoan mao ang katawhan nining kalibutan. Nga nihitang mo trabahoon nato ang maayong binuhatan sa Dios nga naa kanato
ato kining ipadayag, ato kining idanag, dili alang sa atong kaugalingong ganansya, alang ni sa kayuhan sa mga tao. Alang sa kayuhan sa mga tao. So katawhan mao'y gidak-on sa atong trabaho, maigsuong pagkadaghan ini. Giingon dinhi sa tanang katawhan. So labot niini primero ang atong panimalay. Nakita ba nila ang atong mayong binuhatan o ang atong lang gisulti nga Kristiyano nako panwa makita, dili makita nga wala mo dan-ag bisan pa sa panimalay ngano man ang inyong mga anak di man mo tuman, di man mo tuo sa inyong pagtuo, sa inyong gibuhat nga pagsimba sa Dios, lahi man sila gunahuna, wala ta mo dan-ag mga igsoon. Sunod ang atong mga silingan, sunod ang atong mga isig katawo, sunod ang atong mga relatives. Labot niini bisan pa nga ni ang atong mga kaaway kinahanglan ato silang pakitaan og maayong binuhatan, iampo nato sila aron makita nila nga kita mga anak sa Dios. Nagaingon maigsoon Mateo 5:44 ngadto 45. Apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. O pag-ampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. Tanawa, bisan pag sa ating kaaway og manlulutos. Nganuman, versikulo 45, aron mahimo kamo mga anak sa inyong amahan nga nasa langit. But pasabot, aron makita nila nga kamo di ay tinuod nga mga anak sa amahan dito sa langit. Kay siya nagapasubang sa iyang adlaw, mano ang Ginoo, lihok sa Ginoo, maayong buhat sa Ginoo, siya magapasubang sa iyang adlaw sa ibabaw sa mga dautan, bisan pas dautan, o sa ibabaw sa mga maayo, o nagapadalag ulan ngadto sa mga matarong o sa mga dili matarong. So ang maayong binuhatan sa Dios mo ni makabdani sa mga tao bisan pag naa sila diha sa kalibutan sa kasalanan. Subusa katawhan atubangan sa katawhan nato trabahoon ang atong maayong binuhatan. Makita nilang kahayag sa Dios diha kanimo, makita nilang pagkamaay sa Dios diha kanimo. Dili ang atong garbo, dili ang atong mga binuhatan o maayong binuhatan sa ubang tao na nangitag sukli. Dahil walay sukli ni Migsuon. Kay kining maayong binuhatan sa Dios nga naa ka nato, matinga ka bisan pagkontra nimo imong pagatagaan, imong iampo kay maluoy ka. So mana Migsuon, ang maayong balita, ang maayong binuhatan resulta nis pagtuman sa sugo o unsa pa man dunay tumong. Karon ikatulo, ang maayong binuhatan dunay katuyuan. Dunay tumong, dunay poy katuyuan. Atong basahon sa atong teksto bersikulo 16. Nagaingon, pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron mao na kini karon ang katuyuan. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat. O kana, aron makita nila ang inyong maayong buhat. Kasagaran God ang makita sa ato usahay garbo. Manghatag ta o kana mingon ta nga o kanay nay sa kalibo. Timan ina ha. Sako ba sa nimo? Dili na kahayag sa Ginoo kundi imo ng kahayag pagpakaron ingnon kana. So ang ato makita dire nga makita ang imong kahayag, ang imong testimonyo sa kinabuhi isip nga Kristohanon. Dili pagpasundayag sa imong kaugalingon o usa niini ka ngit-ngit nga testimonyo kini og pagpapasundayag maigsuon. Kahayag sa imong mga binuhatan mao'y mag-iwag nining mga tao didto sa dalan nga kining dalana ila kining pagasubayon hangtod musangko sila didto sa tinubdan sa kahayag. Kinsa ang tinubdan sa kahayag? Basaw nato balik 1:8-12. Og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagaingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit hinunua, magabaton siya sa kahayag nga makahatag og kinabuhi. Usangko gyud ang mga tao bisan pag naa sila sa kangitngit, pinaagi sa imong mga binuhatang maayo nga kahayag diha kang Kristo. Karon og kini makita nila diha nimo bisan pag ikaw gikontra ka gilutos ka nila apan wala gyud ka mosulti bisan pag sayo inay imong giampo
makita nila ni og tungod kay makita nila makatuon sila, no? Makakaton sila sa pagtawag sa Ginoo. Pinaagi sa imong testimonyo. Unsa may tabo kung sila makatawag sa Ginoo kay naila nila, nakita nilang pagkamaayo sa Dios diha kanimo. Roma 10:13. Unsa may tabo? Kay ang tanan nga mga liya mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pinaagi sa imong kinabuhi nga nadan-ag ang kahayag ni Kristo ang maong mga maayong binuhatan, daghang tao ang makakaton diha sa pagsubay sa dalan paingon ngadto sa tinubdan sa kahayag ug mutawag sila sa ngalan ni Jesus o ang pasalig sa Ginoo sila mamaluwas. Kay tungod sila makaibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran may makahatag kanila og kagawasan. Og makaila sila kang Kristo nga mao ang kamatuoran. Nagaingon si Kristo sa John 14:6, akong dalan ang kamatuoran kinabuhi walay makangadto sa amahan gawas kanako. Kay tungod ang amahan iyang gihatag ang iyang bugtong anak nining kalibutan aron mo dan-ag pinaagi sa atong pagwali og testimonyo nga ang tanang tawo nga mosalig kaniya dili malaglag inay makadawat tinuog kinabuhing dayon. Pinaagi diha sa imong mga ayong binuhatan. Makadawat silang kaluwasan o kinabuhing walay katapusan. So ang maayong binuhatan resulta kinis pagtuman sa sugo, dunay tumong og dunay katuyuan og ikaupat maigsuon. Sumala sa atong bersikulo 16, maayong binuhatan, nag-ingon sa bersikulo 16, pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Pagkanindot maigsuon, ang mga taong daan nitong magtumutumo, no, magsultig mga dautan bahin sa Dios, bugal-bugalan nilang Dios karon tungod sa imong maayong binuhatan nga midan-ag diha sa ilang atubangan maigsuon, makakaton sila sa pagtawag sa Ginoo og sila maluwas og sila magadayeg ngadto. So kining maayong binuhatan dunay kalampusan. Unsay kalampusan sa maayong binuhatan? Pagdayeg sa mga katawhan ngadto sa amahan nga naa sa langit. So usa nay karason nga pamahayag nga kining pagwali nga kini makapadan-ag sa mga tao o makita sa mga tao ang atong mga maayong binuhatan aron mosangko sila sa pagdaig sa amahan ngadto sa langit kay sila nahimong mga anak. Kay tungod mga anak sila gipuy-an diha sa espiritu sa anak. Busa dura na sila'y katarungan nga motawag og Abba, Father. But pasabot sa Abba, mao kining ginganlan og intimate relationship. Why makatawag nga tinuod kanimo kung amahan ka, kung dili ang imong anak lamang maingong tatay, daddy, papa. Dili mahimo ang ubang bata. Mutawag man sila apan kay balutong dili nato siya anak. Apan ang usa ka Kristohanon nga naluwas og kunsaran og espiritu sa anak nga maoy gahom nga matawag sa amahan ngadto sa Ginoo kana usa ka dako kayong pribilehiyo. So usa ka deklarasyon og resulta maigsuon kung kita modan-ag og makita sa mga katawhan ang atong mga binmatan musangko kini sa pagdaig nila kadto sa amahan. Ang hinungdan nga wa tay nakabig nining kalibutan bisan pa ang atong kaugalingong pamilya kay pakyasta sa pagpasiga sa atong maayong binuhatan at tubangan sa atong pamilya. So busa may suon, timan ini. Dili kay igo ra maingon tang Kristohanon ko. Imong isinggit sa mga tao Kristohanon ko. Apan wala mo siga ang mga maayong buhat nga gihatag diha kaninyo kadi sa Dios. Nagsiga manggali apan dunay limitasyon. Timan nagaingon sa Efeso 2:10, binuhata diha kang Kristo og
kita gitagaan og mayong binuhatan gilarong daan sa Dios aron niini dinata managgawi. Dili kini mausab, dili kini mawala. Angay makita kung kinsa kita og unsay anaa kanato nga mga Kristohanon. Atong suportahan, atong ipinangabuhi ang Kristohanong pagsaksi mao ang kahayag sa atong mga maayong binuhatan sa Dios. Magampo ta mga igsoon. Dalay ko namong amahan, salamat nining kahaponon na usab nakadawat na pudmig panalangin gikan diha kanimo sa imong pulong. Nasayra namo ang among kapakyasan. Kami miangkon sa taliwala sa katawhan nga kami mga Kristohanon. Nga ako Kristohanon, apan wala nila makita ang kahayag sa mga maayong binuhatan. Salamat sa imong pulong nga kini mo'y nagpahinumdom kanako ug mao kini mutukmod kanako aron pagabuhaton nako. Kay tungod kini sugo kini, tumano nako ang sugo na akong ipadanag ang akong maayong binuhatan nga gilaron ng daan sa Dios nga niini ako managgawi hangtod sa kangturan sa akong kinabuhi. Mo kining among pag-ampo sa ngalan sa Ginoo Kristo. Amen.